Nagkikig mga bato. Sakit sa first time ang mga kamot. Guys, pinaghanay gluto ni guys. Pinaghanay ha. Sa swimming pool din ito guys. Swimming pool. Sa mga bangag palipot oh. Na lalo kauban isa oh. So si Sangay. Ubo ni balay oh, dako-dako ni balaya ni. Dugay-dugay bin mahuman ri ba oh. Ops. Pay magdugsot mga bituon nga dagko guys oh. Bug kalunon pa. Dapat mga salog ha. Hanggang dito na tayo guys. Sa ulitin. Kita gyapon niyo ni guys hantod mahuman.